Good morning! Ako pa'y pagmata guys. Nga karon. Dutang ka mga tumiukoan. Katipunan guys. Manuroy mi. Kay piyesta man. At ang inalaman ninyo guys. Ang susunod na kabanata. A few minutes later. Nagkasada ko ba? Oh, ni pa? Mga maglayo pa ni. Nadakuhan si kalsada guys. Oh, bukit na guys. Bukit. Mao ni paingon sa katipunan guys. Sa tanang bukid nga ang nangatuan mao pa ni bukira nga dako ang kalsada, lawak adyo ang kalsada guys. O tanawa, makita man nato ang kuan kalsada. Then pag abot na mo dito sa baryo sa katipunan guys, dito na ang grabing lapok, ang ilang diskuhan, ang ilang kanang kuan basketball court, lapok. Way kan, way sa katasay. Way untulay. Grabe diba, way untulay. Double na. Diba? Tawag mga telo. My God! Championship day ko noon yung piniilay. Way sa katasay. Kaya guys, grabe ilang basketball dire. Ano po isabi ay? Abi mo magusta kayo rin eh? Kabar. Wala yung untulay ni? Shoot ko di ay? Nice. Kailan kayo pustaingan eh. Mga puro lapok mo eh. Sige, kuhain nga ni mga malaruhay. Pwede nga ba? Hindi na pa pala yung nasbuhan. Pero wala na. Nakakalimutan ko dito. Coba deh. A few minutes later. Mauna to guys, pag humana mo og tanaw sa tanang mga kalingawan sa ilang piyesta dito sa Katipunan ni Longos Leyte. Nagpicture me guys, then human nga na nangaon pagkahuman nanguli sad mi og malipayon ko kayo nga nagkahiusa mi sa akong mga igagaw. Ug mao ra to guys, daghang salamat and that's all. Thank you.